Chairman Ernest Herrera. Chairman, may buntag. Na imbuntag ni mo diha ka o sa imong tigpaminaw. Mahal na kayong bugas pero mukhaon ba kag spaghetti, Chairman? Di ay spaghetti nga wow, pasta. Pastang kunong lami ha. Ano mga bata pero nakatilaw ko ni lami gid tinuora ha. Patilawa ko ana. Ay, buraga karon. Matik ha, matik. Nani mapalit is mga groceries gyud, Chairman. Anyway, ang akong pangutanan ikam to ni Kuyog sa mga leader diha sa carbon market vendors gikan ng Chairman Erwin Gukong, si Buangog katong si Kuan ba? Maria Pino. Oh, nya silang Kapitan Mark Miral katong ubang mga sakop, katong ubang mga kanagkuan sa nagkalain-laing hutong diha sa carbon ni Antong Senado regarding aning migawide unya iya bata-bata Cebu to World. Unsay inyong gihangyo dito? Unsa po'y assurance sa mga senador, Chairman? For one ka no, wagi ko personally ni kuyog nila no, ni ako lang gi-coordinate ang mga opisinahan dito na masikaso ato mga Subuano kay igsuon ng Subuano no. Wala ka maadto gid ay ani, Chairman. Wala. Para mapaabot ang ilang concerns dito. Unya magayran sila kung unsay buhaton no. Naipila ka mga issues na ganahan nila i-clear sa joint venture agreement sa Megawide. Ang ako nasabtan pauni no kanang first is that na-appeal sa agreement ang pag-relocate sa Bato, Sitio Bato na supposedly it's not part of carbon. No? Ikaduha, ilang gi-anticipate na ikadugayan mawagtang itong mga manindahay gyud ng mga nagdako sa carbon. Ikatulo, nagkagamay ang pwesto, of course, mumahal ang abangan. Putlo sa tika ha, ang si Chairman Erwin Gukong din akong na-interview last week. Ingon siya, or 2 weeks ago, ingon siya nga, sa pagkakaroon 8.50 ang per square meter abang anang mga stores kada adlaw. Inigpuli ko no sa Megawide, kanang ilang bata-batang Cebu to World nga mo'y mangubra, tag 20 pesos na kuno ang metro kwadrado. Kada adlaw ha, dili binuhat kada adlaw. So, kaning ni usaban ni inyo ilahang gi-clarify dito, aron ang ilang yango diha, in taon mabalik unya kadtong mga nanindahay dili ma-display. Well, I think that's one of those concerns, no. Ang what they did or what we gibuhat na gipangayo daan sa mga Senate offices ang joint venture agreement na copy. Advance na nangayo ani. Advance na nangayo. Very good. Para mastudyuhan sa legal o ilang legislative. No? Unya mao to na pag-abot dito nila naanay mga discussions unsay buhaton no o unsay dapat na ilang lakang at the end of the day. So, though na mga gipangayo pa sila, like for example, ang office ni Senator Jinggoy na gipangayo na I think position paper or what's that, mo sa na gihuwat lang sa nato para ato sa ma-coordinate mapada dito sa kauluhan, no? So, in short ka no for whatever it is no kaning mga officers sa kalalaing grupo na mga vendors sa dias carbon dako gyud ang ilang kanang apprehension no na magkaproblema gyud ikadugayan ang maong at ilang mga kaigsuonan diha tungod sa maong venture no na of course na uban lagi diha second generation, third generation na no naninda kinsa may ilang gikatubang si Senador Jinggoy yun or ang iyang mga staff ang iyang mga abogado? Okay, ang mga abogado, legislative staff o mga chief of staff, like example sa opisina ni Senator Bato, si Maki, no, I think she's the daughter if I'm not mistaken, chief of staff mismo. Unya kasagaran ang legal gyud no kay
timing masana good ka na ang oras is padong session unya niingon masadaan ng mga taga-opsinahan na suwayan nila na mapaagi ang tagsa-tagsang senador kay of course ang mga appointments nauna naman to pila ka buwan o semana ni Agi no ato ra man giasikaso ni Aging semana ang ilang pagbisita. Nevertheless, I'm very thankful no ako lang ni mention na magpasalamat ko usab sa opisinahan ni Senator Jinggoy, ni Senator Alan Cayetano. Ni Apil. Mas okay to. Apil man, niya kinsa pa. Senator Bato, niya uban pa. No? So, kani posible, ang mukumbate ani si dito sa unsa man posible ba ning dadon sa plenaryo unya ug ma-review na nila kay ang mukumbate ani si Ala na lang kay si Senador Bato murag ni suksok na ilang bato. Unya Jinggoy padung sa mapriso. We're just waiting lang for the word no sa ilang mga tagsa-tagsang opisinahan gikan sa legal. They will definitely give us an opinion unsay buhaton. So, magpaabot pa sila kano sa ni Chairman. Kay magkaroon na bang sunod semana, Lenten break na sila. So, most likely, adto na nis June, tingali ma-take up kung may tabo ang nanay update ani. Not siguro, no? Not necessarily siguro sa but ako mismo, atong pagtabang, ako mismo monitor sa tagsatag sa mga opsyonan para matabangan itong mga kaisunan dias carbon. Sus, abi ni mo, Chairman, para lang sa mga naminaw ba, dili ta interesado ng abang nga mumahal kay di pa tatindero diya sa stall, pero ang interest sa mga consumers, pareha na to, kanang ilang rental, kanang matod pang Chairman Erwin Gukong, at sige man na akong ma-interview dire, kanang ilang mga rental, kung naakay baliga gikas bukid, naada na entrance fee. Unya, mumahal pod kay ultimo gani ka ng mga candy mahal kaayo ang entry na karon entry fee so mura bag kanang tanan magud ang effect ani dili man ipadung sa ila kay ipatong masana nila natural karong mahal na kayo ang tanang palaliton unsa pag kayo resulta kun ilang ipatuman ning ang ilang pasangil nga sila kuno mo barato nya limpyo wa kay question ng paglimpyo kay na may mga kuan naanad ang mga tao nga ingon anang hitsoras carbon ang Cebu City government kinahanglan lang nga mo maintain sa kalimpyo kay na may mga taga market operations division but as to the rental ug kanang ubang mga kuan diha nga murag ma-privatize na mao na ang gikahadlokan in town sa mga vendors nga matud pa nila nidangop sila nimo. Yeah, mao na sa kanon na I was told also sa board day ko no composition of 7 sa board upat ang sa Megawide tulo sa government. So for one, alkansi na daan. Mura bang RTWPB kanang Regional Wage Board nga. So pito ang komposisyon, duha ang sa gobyerno kaning sa management ang sa gobyerno kaning NEDA o kaning DTI, duha pod sa management sector, duha pod sa labor. Og imong tan-awon wa magini mahitabong ang taga-labor mudaog. Kay taga-gobyerno adto man mo mudapig sa management sector. So kaning i-composition ani og may tabo, mora gyapong istorya pareha ra Regional Wage Board ini. I couldn't comment anymore further ka basta mo na concern good nila labi na ni Cap Miral no for one is concern sa siya na regarding sa bato na i-replace sa mga kuan diha ikaduha kana no ang paglantaw niya sa iya mga kaigsunan diha no taga Ermita no na ma-hapsay town o matarong, no? Ang ilang panindahay diha. Naingon si Chairman Erwin Gukong dahil iyan comment pirtin dako as ilang pasalamat diha nimo sa imong tabang. Kaya matod pa dako gyud kay ang imong natabang nila Chairman sa imong paningkamot kuno dito Senado. So sir, with that kaning unsay sunod ug unsay update ani gikan dito Senado ang communication mo through nimo or posible mo direct nila unsa pay isunod aning mga lakang mo tabang baka sa ilang pagpakigbisog up to the ground dili lang dito Senado. Definitely ka no of course nitabang na magita karon no kanang communication ka direct na nila
no, mauta na lang kung updates lang Mm. kung napaabot na ba din sa tumang kigsunan unsay mga possible solution o recommendation kay they don't have to pass through me kay diretso na sa mga respective na mga concern sa mga grupo di as carbon. So, ang ako alang trabaho, ang ako lang pagtabang is pag-iya nila, Pag-facilitate. ikaduha ang pag-facilitate, ikaduha na matabangan sila sa tagsa-tagsa ng mga opisina sa Senado para makita yun nila no kung unsa joy tumong aning tanan kung unsay solusyon aning tanan. Matod pa ni chairman Chairman Erwin, ingon sa sikap Miral ko no, Mark Miral, supak pug kayo anang gitawag og mollification. Nindot unta ni kung di lang gyud mo mahal og as is lang gyud, pero ang akong usa ko si kuya ni chairman kay baw ka anhain taon pud may mamalit ni as carbon kay mao man ni barato. Kay Noray, oo. So, Bisag kita ato mga kuan mga utanon gikan ba gyud diha. Tinuod no niya ang taga Bukid in town Cebu City kanang Aplan Barangays ana pud mo tumod basig adto na hinon sa tabuan layo-layo na. Kay mas barato dito kay ang rental barato kayo. But anyway, chairman magpaabot mi sa update ani. Definitely ka. Oh. Sige. Salamat nimo chairman, may buntag. Salamat sa kay sa tutig paminaw. Boss, isunod ko na. Tawag sa ko Yeah. Isunod na to si Chairman Erwin Gokong unsay update kay si Igor ang nag-facilitate si Chairman Ernest Herrera de adto. Si Chairman Erwin Gokong di ay ihang mga nagmonitor siya kay nagpasalamat kay isang Chairman Ernest Herrera. Parehom nilang chairman. Atong isunod ni kay importante bisag mubo lang unsay update, unsay assurance ilang nakuha dito Senado kabahay na ning carbon market vendors nga murag padong lang yun eh. Baton pas mga amigo na to, basta if the price is right, ang mga magbabalaod, si local legislation ha, murag mga amang. Naloko na.